Mas maayong mag-over-prepared kaysa maunhan sa katalagman kinang gimugatan sa Cebu City LGU sa ilang pagpangandam sa epekto sa bagyo. Gilatag na nila ang tanang mga rescue personnel ug ang mga kahimanan nga gikinahanglan sa pagluwas sa kinabuhi ug kabtangan sa mga tawo. Sa iranta ang detalye, pinaagi ni ining report. Kini ang mga kaimanan nga giandam ng daan sa Cebu City Government ug galing mahinayon ang pagsulod sa bagyo. Nakalinya na ang mga ambulansya, fire trucks nga gamiton usab isip rescue vehicles, mga heavy equipment, dump truck ug ana-ana usab ang nagkadayang rescue tools, mga generator sets alang sa pagsiguro nga dunay maggamit og galing maputol ang power supply. Samtang naka-standby na usab ang tanang mga rescue personnel gikan sa nagkadayang departamento sa City Hall, CCDRRMO ug ang Bureau of Fire Protection. Gipanguluhan ni Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia ang hamubong programa diin gimugatan ini ang gihulagwan niyang over-preparation nga gihimo sa syudad karon taliwa pa man sa pag-downgrade sa weather disturbance ngadto sa low pressure area na lang. Ato yung prinsipyo ani is over preparation. Because we don't like to di ta ganahan nga magmahay ta kay underprepared ta. Bisa pag nihinay, it's still there, it's still going towards its path. So di gyapon angay kumpiyansaan. Wala la nagatutok sa sindrong bahin sa Dakbayan sa Sugbo ang preparasyon kundili aduna usay pagpangandam sa kabarangayan. Sa pagkakaron, wapay paubos og alert status ang CCDRRMO kay mag-agad pa sila sa weather update gikan sa Pag-asa. Bisan pa man ini, maniid sila sa kahimtang sa panahon sulod sa 24 oras. Because of the support sa amo ang chairman niya sa atong City Council, of course the mayor, natay mga moabot nga mga equipment para sa mga collapse structure, kato sa murag ladder na ata, so coming na siya. Samtang suportado sa Disaster Committee, sa konseho ang over-preparation aron dili na masubli pa ang nahitabo sa nakalabayng mga katalagman sama sa Bagyong Odette. Preparation is one, but then on the other hand is prayers, no? Prayers nga, kingalan walay mahitabo nila. Yawag usab sa mga opisyal ang katawhan nga mangandam sa pagkaon, tubig o guban pang panginahanglanon apan dili magpanic buying. We will be calling also on kaning mga retailers, mga tindahan nga naagid sila yung mga stock sa mga tambal, mga medisina, also gas stations naagid sila yung mga stock sa gasolina. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.